mabinay ni sila. Super big pa ilang tao. Ya kan sila nang labak to ni sigaw-sigawon sila ante. What's up, Super Fam? Super Miguba is in the house again. Og karon sa laing content nako, laing laag. Nag-vlog na po ko dire sa may Tabuay River og Tabuay Bridge. Boss, lantaw niya, tingin ka sa ano? Lantaw ka sa YouTube na po, Super Migubay. Super Migubay. Oo. Bagong vlogger. Okay, thank you. Super Fam, napod ko dire. Pwede po na siya mag-car wash dire, boss. Hi. Kaw lang ko kay. Dako dapit sa ubos, dapit sa babaw. Dito ng lumot dito perting daiban dito kay lalom andre mabaw. Onya, ay. Naay ko mga nakailan dire. Pero mga kusgan dai. Tara, nang laba, nang nangaligo. Oh, kita mo na oh. Mga kusgan man dili ay. Salan gid ay. Ang laba na dito. Pero kita kayo. Oh. Ano mga kusgan ang mga suki dito. Ako na to dai pala to ba? Ato. Mabaw lalom. Belum. Ano? Perlu ko jote. Agak sideline ko vlogging ba? Welcome to my guys. Oh, guys. Oh, mga 2 months ka pina. Ha? Super Migubay. Oh. Subscribe or MIJOB kanang by B Apple I. Oh, tara ang Asa? Tulog. Uli ay. Sada tadulon gani kay gadali man ko food ko ba. Gadali man ko kay Jotep mo ko alas 6. Tingnan ko kinsa yung tohana di ay. Sige, hi to my camera. Uy. Sila mga taga Mabinay reporters, Mabinay ni sila. Super big pa ilang tao. Ya kan sila nang labak to ni sigaw-sigawon sila ante. Te, hi mus camera te. Ay maulaw. Ulaw sila. Sige lang. Katang hinahinay na taog bats kay. Ay. Sa una nga kuan, wala pa ni na improve. Pani siya nandinhin ang mga tao niya. Kuan kayo ba kanang risky kayo kay kung magkusog ang ulan wala gid sila laing sa kuan, wala gid sila lain tabong kapa kana baganing kalihayan kaya diha oh mabaw lang na siya but dito sa babaw dito dapit sa may may dito nindot kito siyang daiban kay kuan ba lalom dayon mo ulit na ko kay mo jote pumunta ang kumotor dara ari na tang. Okay, ganda tayo no. Mura ni siya daw son. Napakoy upcoming vlogs. Asa lagay ko magpangkaabot ani. Sa wala pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe and hit the notification bell para updated kamo sa upcoming vlog na. Salamat Super Fam. Thank you.